Duha ka bahin ng ato ang pamalandong karon. Binasi sa ebanghelyo nga atong nadungog niadtong Domingo, diin gisugo kita sa Ginoo sa paghigugma kaniya sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong kalag, sa tibok natong hunahuna o sa tibok natong kusog. Gisugo usab kita sa Ginoo nga higugmaon nato ang atong isig katawo sama sa atong isig, sama sa atong kaugalingon. So, giunsa man nato paghigugma ang Dios. Muna itong pangutana karon, how did you love the Lord? How did you manifest your love to Him? No? It's muna itong lisod o sayon. Apan karon gitagaan kita konkreto nga ehemplo how to love the Lord. Surrender everything to Him with all your heart, with all your soul, with all your strength. Sa unang pagbasa, mao niya ang nahitabo. Si Propeta Isaias, alagad sa Dios, nagsimbolo siya sa simbahan sa Dios. Nagsimbolo siya sa presensya sa Dios. Nagsimbolo siya sa templo sa Dios. Niya itong higayuna, dakong gutom dito sa Israel, kay wala na muulan og mga duha ka tuig og tunga. Nangamatay ang mga tanom, ang mga tao napugos pagpanglayas, hasta ang mga hayop pa nangamatay diya sa dalan. Si Propeta Elias, giingnan sa Ginoo, nga kinahanglan mulakaw siya ngadto sa Saripta, aron makapangitag mapahuwayan o makakaon. So, taas ang iyang panaw, pila ka adlaw. O kung atong imaginon, if you have some imaginations, naglakaw siya, nagkagidlay na, gutom kayo ang naong, uhaw pag yun. No? Unya, niabot siya sa Saripta. Nakita siya usa ka babaeng biyuda nga nangahoy ug mi lingkod si Propeta Isaias ug miingon, "Day, paim na kog tubig." Sa paglingi sa babae, iya dayong natay gitawag og instinct, luksong dugo. Sa pagtan-aw niya kang Isaias, nakaingon dayon siya, kini bala ang alagad sa Dios. So without any question at all, midali siya pagtalikod aron magkuha og tubig. Bisan kung adtong panahon na nihit ang tubig kay walay ulan. But she was willing, no? Now, atong imagination, what was in her heart? Unsa man po'y nasa iyang una-una aron makasulod gyud ta sa pagtulunan nga gipadayag sa unang pagbasa. Gibati sa kaluoy ni Elias. Gibati siya og dakong pagsalig sa Dios o gugma. This man must be saved from thirst. Sa dihang mulakaw na unta siya, mitingog pag-usab si Isaias, "Day, lutoy ko gamay pan, kay gutom na kaayo ko." Nihunong ang biyuda og miingon, "Sir, nakita bitaw ka nangahoy ko og pila ka buok kahoy, kay akong lutoon ang usa ka kumkum nga harina nga naa sa akong panudlanan nga pinagi sa pila ka tulo nilang nga lana. Dayong inighuman kog luto niini, ako ug akong anak mangaon ug maghulat nas kamatayon. The last meal, the last supper." Niyang propeta maingon, "Sige day, tumana ng imong giplano, pero lutoy sa kong gamayng torta. Kay ang Dios nag-ingon, dili ka mahudtan og harina, og dili mahubas ang imong lana hangtod moabot ang ulan." Now let us then look into the heart of the woman. Unsa iyang gibati? She believed in the word of the prophet. Kinahanglan mo tuo gyud ta sa iyang mga pulong. Ang Old Testament puno sa mga pulong sa Dios pinagi sa mga propeta. And we have to believe. We have to put our faith in these words. Milakaw ang babae, gilutuan niyag pan si Isaias, ug iyang gidahan ang tubig ug pan. Ug sumala pa sa gisulti dinhi, sukad ni adto, wala gayon sa kawad kahugti og harina og lana hangtod miabot ang ulan. Wow. You can imagine, unsa kaligo ang pagsalig sa biyuda? With all my heart, with all my soul,
with all my strength. I will love you, O Lord, with all that I have. Hinautong nga atong naman hinumduman, no? Kaya kita raba pastilan, daghang mga pasubali, daghan kayo mga katarungan nga dili ta makahatag. Dunay mga tao nga muhatag tungod kay napugos ra paghatag. Nagbagot-bot. Dili na maoy kinaiya sa tinuod nga nahigugma sa Dios o sa iyang isig katao. Dunay mga muhatag tungod kay naobligar lamang siya. No? Naobligar siya. Nagbagot-bot gihapon. Mihatag man, apan nagbagot-bot gihapon. Dili na mao ang kinaiyang ipangita sa Ginoo kung muhatag ka. Dunay mga tao nga muhatag usab aron ilhon nga manghihatagon siya. Og ilhon siya nga dako sa uban. Dili usab na mao ang tuyo sa Ginoo. If you give, mingon gani ang Ginoo, kung maghatag ka, ayaw pahibala ang imong tuo nga kamot nga nanghatag ka sa uban. Nay uban muhatag man tuod aron tingalaon sa mga tao. Aron maangko niya ang gahom, maangko niya magpagimay gipaabot siya. Karong eleksyon, bato-bato sa langit na mga mudagan dinhi, manghatag magyud mong kwarta, unsa inyong paaboton? Di ba? Ilista pag maayo ng gihatagan. Nga kung dili mo boto, boto po ka. No. Election time. Manghatag ang mga kandidato og kwarta, kay arong maboto kaniya. No. O dili ni mo dawaton, masuko pa. And that is the truth. Tinuod yun na maigsoon. No. So let us purify ourselves. Atong limpyuhan ang atong kasing-kasing. When you give to the church, kinahanglang walay pagpakaroon ingnon. Ihatag ang tanan og salig sa Ginoo nga motubag siya sa tanan nimong gikinahanglan aron mabuhi ikaw. Mao po niya gipakita dito sa atong ebanghelyo karon. Samtang ang Ginoo naghinaway sa mga magtutudlo sa balaod nga tigpakaroon ingnon, nagbiste og tag-as nga mga biste, muadto sa merkado arong timbayaon sa mga tao, moamen ang mga tao nila, og sa mga kumbira magpili kayo maglami nga dapit, no? Inumdum ko atong bata pa ko, kining pari palingkoron Dios kabisira. Tuwa dito ang mga atay sa manok, atay sa sinugbang baboy. Yun anak ta sa una, ang pari diri na ading masudan, no? Unya ang mga dili pari ito ato subos, no? Tagaan ng sardinas og sinugbang isda. Mao nang ipakita sa mga labang magtutudlo sa balaod. Unya, niingon siya, dito sa templo, nindot nga templo ni Solomon, wala pa ni mahugno, kay wala pa man sulunga sa mga Babylonians. Ang maong templo, nindot kayong tanawon, gidayanan kining mga diamond o precious stones. No? Unya, nangabot ang mga tao, arong paghalad sa ilahang ikanapulo, ngabot the 10th, no? Portion. May nagdalag mga lino nga mga panapton, nanggipasan sila, arong ito mo dito para kortina, para mantel, tanan. May nagdala og mga trigo, nagpanon usab sila paingon dito sa budiga, arong ihalad. May nagdalag mga hayop arong sunugon. Dito dapit sa maghalad og salapi sa panudlanan sa templo, daghan po nang naglinya. May nanghatag og daghan tag sa kakumkom mga kwarta dito, usahay paldo gyud nga kwarta. Unya may usa ka byuda nga babae nga miduol og mihulog sa iyang duha ka dako. Nakita kini sa Ginoo. Wala niya makita ang duha ka dako, apan niya nakita ang kasing-kasing sa byuda nga naghalad sa tibuok niyang kinabuhi ngadto sa Dios. Ang duha ka dako token ra to siya, symbolizing her offering to God. Katong duha ka dako igo na unta to niyang makahatag og pagkaon sa iyang kinahanglan niya ng adlaw ug sa mosunod. Apan iyang gihulog ang tanan, mao nga gingnan niya mga apostolis tan-awa. Kanang byuda nga naghulog og duha ka dako sa sudlanan, mas dako ang iyang gihalad sa templo kay niadtong naghatag og daghang mga kwarta. Natingala mga apostoles, ngano man tungod kay siya iyang gihalad ang tanan-tanan gayon. Wala say kahadlok unsay idangatan niya nga karon wala na say kwarta. He trusted in God. Samtang ang uban mihulog og daghang salapi pero surplus ra sa ilahang gitigom nga
katigayunan. It will not hurt them. No? Wala. So mauni karon mga igsoon. Again, when we serve the Lord, dito sa unang pagbasa, pinagi kang propeta Elias sa atong ebanghelyo, pinayag isab sa byuda o sa Ginoo. We go first and foremost serve the Lord with all our heart, with all our mind, with all our strength, with all our soul. No? Ang byuda wala maingon, Lord, duha man ni kadako, imo ning usaha, ako po ring usaha. No? Wala. Ang iyang gugma, nagtukmod kaniya sa paghatag sa tanan, bisan kung wala na kinahanglan na arong tukuron ang templo. Ipadayag din himaigsoon. Una sa tanan, ang imong paghigugma sa Dios, imong mapadayag sa imong paghatag. Paghatag. No? Give. Usahay, mag-istoryahan namin ni Monsignor Abet Bohon, atong moderator. Ug akong nakita nga, daghan siyang nakita nga improveon ining atong parokya sa Amlan para at least makita ang progress. But we cannot do it alone. We need people to support us. We need people to love the church. We need people who are ready to give. O kanang mga tawhana, kamo. Kausa, dito ko sa bukid sa Kalumboyan, sa dihang gi-install ako, guba kayo ang simbahan. Unya gitagaan ko og mubo nga kuan ba kaning acceptance of the installation speech. Dinay ko mangigsoon, ako si Father Benji Ku, karon ang inyong kura paroko. Doon ako'y duha ka balita alang ninyo. Usa makaguol, usa makalipay. Asa may inyong gusto nga akong unahon paghatag. Di sila, Father, ka na makalipay. Bago pa tayo nakita, God. Okay. Ang makalipay nga balita mauni. Tanawan yung simbahan. Aduna tay kwarta para ining atong simbahan. Yay! Daliban, lugay na sa nag-aantos kung maulan, mainit. Salamat, salamat. Unyahon sa may makagool, Father. Ang kwarta na pa sa inyong bulsa. Hinahalang mo kuot mo, ana. Arong atog yung paayo ni atong simbahan. Dili sayo ng pagkuot, apan kung nahigog maka, sayon na kayong muhatag sa Ginoo. That's the first part of my homily. Ang atong relasyon sa Dios. Higugmaa siya sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, huna-huna o kusog, and offer to them everything of you. Ang imong kaugalingon, ang imong kinabuhi. Karon ang paghigugman po sa atong isig katao. Giyon sa man yung paghigugma ang imong isig katao. Tinuod ba ang imong gugma sa imong igsoon? Diha sa panimalay, diha sa mga banay. Muhatag lang og gamay ng istorya ninyo. Dihay managsuon, puro lalaki sila. Nailo na sila kay ang ilang maginika na nangamatay na. Og nabinlan sila yuta nga sarang makahatag kay ilang produkto alang aron mabuhi. So silang duha magulang ug manghod gitikad nila ang yuta. Og sa panahon sa harvest, hating kapatid yon. Tungod kay naghigugmaay silang duha ug mao'y tugon sa ilang ginikanan, walay limbungay. Sa karaan pa way Marcosay. So everything is hating kapatid. Niabot ang panahon nga naminyo ang magulang o kinahanglan maglain na sa pagpuyo. So nagtukod sa balay dito at bang sa balay sa iyang maginikanan nga wala na, no? Across the field. O malipayon siya, iyang asawa, hantod nakabaton silang mga anak. Ang manghod wala nagpabiling ulitaw, no? Diha sa balay sa iyang ginikanan. Usa ka adlaw niya, usa ka gabi niya na human siyang panihapon, ang ulitaw nga manghod naglingkod sa balkonahi sa balay, nitan-aw sa ilahang uma nga hapit na anihon. Unya ang iyang mata drifted off to the house of his elder brother. Ug naghuna-una siya, kaluoy sa akong igsuon, magulang, minyo na siya. Doon na siya asawa o mga anak nga
kinahanglang matubag ang panginahanglan. Samtang ako, yano ra ang akong panginahanglan kay ulitaw man ko. Unya, ang among abot sa uma, among yung tungaon, hating kapatid. He felt imbalance. Nagkinahanglan ang iyang igsuon og tabang. Mao nga nakahuna-huna siya, o sa gagabi niya na, miadto siya sa budi, sa iyang tambubo, kamalig, nagkuha siya usa ka sakong humay, o diha sa kangit-ngit, iyang gidala kini across the field to the tambubo sa iyang magulang, og sekreto niya kini gibo-bo didto. No? Og nalipay siya, makatabang jud ko nimo manoy. So, bahala na. Nanlabay ang mga adlaw. Usa ka gabi isab niya na human manihapon ang pamilya, ang magulang namintana. Og nahati urok siya nga nagtan-aw sa mingaw kaayong balay nga ilang gipuy-an sa una, nga karon ang iyang gisuon na lang manghumon nagpuyo. Sa kaluoy sa akong manghod, hadtod ron ulitaw gyapon siya, walay nag-atiman kaniya. Samtang ako, niya akong asawa, niya akong mga anak, malipayon ko. Pero siya, nag-inusara ra. Tungod sa iyang kaluoy sa iyang manghod, o sa gabi niya na, milipot siya sa ilang balay, dito sa iyang kamalig, nagkuha po siya usa ka sakong humay. Iyang gipasan, o gilakaw niya, no, latas sa ilahang uma, o sekreto niyang gibubo dito sa kamalig sa iyang manghod. Nang labay ang mga adlaw, hangtod nga natingala ang manghod, kanunay man ako gikuhaan niya kung humay nga pondo, mura magwala makulangi. Imilagruhan ko nimo, Lord. Ano ba? Sa laing bahin ang magulang pod maoy natingala sab. Sige kung kuha ini nga akong pondo sa humay para sa akong igsuon. Murag wala man makuha ipod ni, no? So nahitabo ang wala damha nga mahitabo. Usa ka dulom nga kagabihion, nagkadungan sila og kuha og sako sa buga sa ilang ani. Unya hinay kay sa gapasan taliwala sa ilang uma paingon sa balay sa usag-usa. Takulahaw nagkabangga silang duha dias taliwala. Pagkabati sa manghod sa tingog sa oy Manoy, ikaw ni sa dong, ikaw ni dong. Unya ilang gitanaw ang ilang mga humay, they realize what was happening. And then nagako silang duha with tears of happiness in their eyes. O ang kadulo murag mihayag, ang mga anghel murag nag-awit sa kalipay, mao ni ang tinuod nga gugma. Ug tingali ilang mga ginikanan, ug ang Dios nakapahiyom sa ilang gibuhat. That was the real image of love. Kanabang naa kay concern, walay kapin kabubuton nga mutabang ka ug mutanaw ka sa imong isig ka tawo nga nanginahanglan. Makahatag ka ta sa gibuhat sa magsuon, mangilog pa mangganita. Di ba? Layo ra kayo. Ang gitugon sa Ginoo kanato nga higugmaon ang atong isig ka tawo sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. Ikaw gusto ba kang ilogan sa uban? Nganong malingilog magka? No? Gusto ba kang tikasan usab sa uban? Nganong manikas magka? So it reflects, how do you love your brothers or your sisters? Maybe at home, kining maong mga pagtulunan nga atong nadungog, kinahanglan ning matuman kung gusto kita nga makasaka sa gingharian sa langit, sa gingharian sa atong amahan. Ni atong Lunes, atong ginumduman ang mga santos o masadya nga atong isaunog ang ilang fiesta. Ang mga santos nga sama natong tanan, miaging kalisod, miaging mga pag-antos, mga pagsulay, apan nakasugakod sila nining tanan tungod sa ilang pagsalig ug paghigugma sa Dios, ilang gihalad ang ilang kaugalingon. Gihandom usab nato atong mga igsoon ni atong Martes o giampo gani hantud karon nga unta makapahulay sila sa dayon, mapasaylo ilang mga sala para makaambit sa pagkabanhaw. What about us? Kita naningkamot ba ta? Well, anyway, kamuray makatubag na may igsoon. How do you love our church? How do you manifest your love for God? O giyon sa nimo paghigugma ang imong igsoon sama sa imong kaugalingon. Maybe it's hard for us to do it right now. Pero kung maningkamot gyud ta nga maghari ang gugma sa Dios atong makasing-kasing,
dili imposible ang tanan ato pong matuman. God is good all the time. Palihog manindog kita